Aminado si Island Garden City of Samal, Mayor Aldavid Uy, nga nagunang panginahanglanon sa mga tao sa isla ang bastanteng supply sa tubig ug kuryente. Kay kung nga naa kini sa isla, mas dugukon pa og maayo ang igakos sa mga mamumuhunan ug kalambo pag-ayo sa ekonomiya hilabi na sa turismo. Sumala ni Mayor Uy nga nakatakda siyang makigpulong sa National Electrification Administration kun NEA aron isgutan ang power situation o problema sa kuryente sa isla. On Saturday, October 7, moabot si Secretary Balisacan of NEDA for the ocular inspection of the Davao Samal Bridge asa ang landing point niya. Then naa sila i-present sa amuan ng mga uban pang mga detalye bahin sa, I think dili lang Davao Samal Bridge, pati ang ongoing sa ang circumferential road, and I think pati itong ginalabi na to na bulk water and wastewater. Isa po sa istoryahan namo is ang power situation sa Samal, part na sa itinerary sa NEDA. Yeah, not only Davao Light, kay sa nahibalaan nako is it would undergo bidding. So I think all power distributors ang magbid ni ana, not only Davao Light. Kana lang kay ang Davao Light manggod naa lang sa silingan nato na LGU. Paunang, of course, naay murag, kumbaga, first step sila daan, kaya sila ang naa. But sa nabasa nako, I think everyone is invited. Kung madayon yun ang change, no? Kung navito man tong previous House bill. So now it's up to the President. Okay, unsa ang direction niya for the power situation, not only in Samal but the entire Del Norte and De Oro. Kahinumduman nga niya bulan sa Hulyo ning tuiga, givito o gibasura ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang House Bill 10554 kung pag-expand sa franchise sa Davao Light and Power Company sa mga lugar sa Davao del Norte sama sa Tagum City, Igacos, Asuncion, Kapalong, New Corelia, San Isidro ug Talaingod nga kasamtangang covered sa North Davao Electric Cooperative kun Nordeco. Bisan pa man nga givito ni Pangulong Marcos Jr. ang usa ka balaod nun nga magpalapad unta sa area sa Davao Light nga gisuportahan sa lokal nga gobyerno sa Samal, padayon gihapon ang gihimong lakang sa LGU aron matabangan ang mga hilit nga dapit sa isla nga matauran og kuryente pinaagi sa NEA. Well, sa karon sad to say wala gyud kay mahimo. Tungod kay we did everything. It has been a long battle, and navito ang House Bill na ginasuportahan. So siguro it's up to Congress already. Kung i-refile nila sa nadungog nako, they will be filing two bills. One is ang tibuok franchise and the other bill is sama lang. But sa karon sa part sa local government, nagatabang man ta sa electrification sa NEA. Mga sitio na wala pay kuryente, nagatabang punta sa pag-rehabilitate sa mga power lines from single phase to three phase. So part man na sa ato ang annual investment plan na ginabutangan nato og pondo na for electrification. Matud sa mayor nga importante ang supply sa tubig ug kuryente sa isla, hinungdan nga migahin gyud sila og pondo alang sa electrification. Kay mao man ni ang nakapait sa Samal, pag walay kuryente, wala po'y tubig. O wala po'y kuryente, mao nang daghan tag dead spots kay dili mo gana ang mga cellular towers na to. Diya lang na ana ka importante ang kuryente. So mao na ni ang ginahimo nato karon katong mga area na kinahanglan i-rehabilitate nato. We put money for rural electrification. Samtang nagahulat ta sa aksyon sa nasyonal naman gud ni ma'am. Naglaom ang mayor, inigmahuman na ang Samal Island Davao Connector Project, masolusyonan na sab ang dugay na nilang problema sa tubig ug kuryente. Padayon man yun ni, kay importante labi na karon na kung magsugod na ang groundbreaking sa tulay, definitely people will be coming to Samal. And once people are here, mangayo na ang road na. Next to the road, mangayo na og kuryente, tubig, mangayo na og cellular towers, but
What can you do kung dili makorek ang power? Hangtod karon, makasinati gihapon og sigapalong sa suga ang mga residente sa isla tungod sa daginuton nga supply sa kuryente nga permi lang makasinati og power interruption. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.